RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang kunyo sa pangan nga Vince, 42 anyos, may usa ka anak, taga Bislig, Surigao del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong utang aning duha ka online apps nga akong gisudlan. May mga pagpanghulga na manggod human ko wa makabayad. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Oh, anyari bis. Kaya ko magpanghay-hay, uwe. dating bitay na pud yads. Ay, paita sa bitaw sa atong sweldo sa. Human sa sweldo, wa na masubra na to. To ara mahurot og pambayad sa atong utang. O at least may pambayad, no? Mao lagi, pero ni kahuman ba? Mm. Layo pa kayong paaboton ng sunod sweldo. Mapas mo patang magpaabot nga, moabot ang 15 og tapos. Ay, paita gid eh. Sama karon no? As in, walang-wala na gid karon bayot oy. Ug mawa na ko ikapabawon sa akong anak sa eskwelahan. Ay, bitaw sad, uwe. Isuron, labi na kung may nag-iskwilang anak. Sa may regyo nga nabayot ko. Kaya wako makaanak. Sana all. Ando. Way gastuhan nga anak nga nag-eskwela. Oh. Nga gusto ka tabangan ta ka. Ha? Unsaon man? Asa naman sa tamangutang nga nahurot naman akong utang ang tanang magpautang? O, so yan ang mga linding online apps. Ha? Online apps? Magpautang? Oh, wala ka kasugatan ng online? Nga naaman na sila yung mga advertisement bisa sa Facebook. Nay, baw ka ba ya nga dili pod kay ko mag-Facebook? Ang maudi, ay. Nga dili ka updated, anak. Okay, taga ka og link ha sila mga apps. Mag-download na ka. And yula, mag-offer dahil na sila nimo og amount nga pwede nimong mautang. Ay, sige, kuno bayot be. Basin pa og mauna ni ang makasulbad sa akong problema. Pwede tuod ta makautang aning online lending apps da? Okay na ko aning ilang gi-offer na ko nga amount.
Sulbad na ang bayranan ako ini. Makaabot na ni sa akong sunod sweldo pohon. Pasalamatan gito na akong bayuta to. Kay naluwas kid ang akong problema. Kwarta? Uy, sa man ni? Imo na naiyot. Balato na ko nimo kay na-approve ang akong loan online lending apps nga imong gi-recommend nako. Uy, yobos mo diya, uy. Hatag-hatag magilisig balato, uy. Nga nangutang ramang gani ka diya kay Waki Kwarta. Kanya, magkatag-hatag ka pa. Ano lang, uy. Ayaw ko no. Unya, gihana ni mo sud sa imong bulsa. Ay, diya ba, uy. May nalagi, uy. Pang milk tea. Ay, ayaw na nailabti ha. Ako na'y bahala sa milk tea nato unya. Ay, siya ba? No, generous kayo kung mo'y makautang. Bita. Lala, sige. Ilala niya ko kung magka-problema kapag ihapon o budget, ha? Kaya daghan bagay kong nailhang mga online lending apps nga pwede, yung kanil mo kautangan. Oh, daghan di ay na sila. Hala, uy. Naapi kay man ko og bayad sa usa ka online lending apps nga akong giutangan. Ay, mauna pud ni sila. Maningil na sad ni. Sige lang yung tawag ko, sukat pag ginibisan layo pang akong due. So may buhaton ako, aniya. Bahala na. Utangan to na kong usa ka online lending apps para bayad ining una na kong giutangan nga magsigilag panawag na ako. Niabot gyud og tulo ka online lending apps ang akong nautangan. Kay kun wa ko ikabayad sa unang lending apps, muutang ko sa lain aron maoy akong ibayad. Napakang-pakang na ang pagbayad nako. Hangtod nga wa na gyud nako maapas pa ang pagbayad inig abot sa due date. Unya, Unsa? Katagahan ko ni mong utang, Vince. Kiunsa man na ni mong kwarta. mama sad oy mangutan na pagyud. Siyempre, gigasto sa among inadlaw nga panginahanglan. Pero kadaghan basab ni mo giutangan, oy. Ay! Naunsa, oy. Naunsa ka. Kalik ka man lang diha, naunsa ka. Ang akong cellphone, ma. May nanawag. Okay nga nung may manawag, ha? Makuyawan man lang tag-apil ni mo, eh. Ay. Kuratan di pud ka kung may manawag. Kisa man na. Kuan, naningil na, ma. Nga nga nung madlok man ka. Maningilay gani. Nya, manghulga naman good. Ha? Unsay manghulga ba? Hadlokon ko. Nga, og dili ko ko makabayad, ikiha ko nila. Muadto sila sa barangay, og ikiha ko. Uy, kun mauna, bayri na, uy. Napiki na lagi kong bayad, ma. Kay tulo na ni silang akong giutangan sa online. Ha? Online? Ati ko ba tao ng imong giutangan? Dili, maoy. Sa online na. O, gihulga naman ko anak nila. Muna dili ko na sila tubagon. Unsa? Good morning, Yads. Uy, babae. May kaniakan, no? Uy, pangandam na lang si mo ikatarungan ay. Kay? Usay kay, bruha ka? Wala ni mo bayri ang imong giutang sa online lending apps? Ha?
Nganong na ba magkayot? Ang day, natiksan man kog apil nga wa kuno kakabayad. Unsa? Pero anong gi-apil man kag text? Nga wa man ko magbutang dito sa kumikirti ka. Ay pag-apply nimo, may I-click maya ka didto nga naka-access sila sa imong contacts, di ba? Oh, Mga bisag kinsa nga na-save nimo sa imong contacts, ma-access na nila. Makontak sa sila. ha? Mao ba? Oh, Hala. mga pangandar sa imong katarungan, day. Kay hasta nga tong manager, nakadawat sab sa maong text, nga nag-remind nga pabayaran na nimo imong utang. Unsa? Grabe na nga akong kahasol karon. Dili na ko makatuog tungod sa akong anxiety. Stress na sad kaay ko nga halos na lang magpakamatay. Kay nauwaw naman kaay ko good. Kay dili lang ang mga kauban sa akong trabaho ang natiksan. Apil na ang akong mga igagaw o mga paryente. Ang akong mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Nakautang ko aning online lending apps ug wa na nako maapas og bayad ang mga due. Kay tulo ni sila ka online lending apps. Mapriso ba ko ani? Kay ila man gud kuno kong ikiha. Ikaduhang pangutana. Kon pananglit ikiha gid ko, mapriso ba gid ko aning utanga nga sa online ko ra man ni giutang? Og mapriso gid ko, pila man pud ka katuig ko nga mapriso. Ikatulong pangutana. Gihadlok o gibaharan ako nila sa text og tawag. Gipakaawawan sa ko nila pinaagi sa pag-text sa akong mga contacts nga nakasave sa akong cellphone. Makahimo ba ko og counter affidavit sa ilang pagpakauwaw o pagpanghadlok nako? Ikaupat og katapusang pangutana. Gihadlok ko niya nga ipa-blacklist ko nila sa mga government agency. Posible ba kana? Maapektuhan ba unya ang akong pangan kung pananglit mga apply kog trabaho sa gobyerno? Stressed o hapit na ko magpakamatay aning problemaha. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Vince. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa tuang karelasyon, kapikas, kasubo, kahurt, agoy, ipadanang inyong suwat bisa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga pagmata nato karong adlaw nakaingon gyud tag hala Lord, salamat nakamata ko. Ngano, agoy. Sa tibok kalibutan, I'm sure na agi usa or pipilang wa kamata, wa pukawa, no? Nidayon na. Pero ikaw, gipukaw ka, nakamata ka, busa. Hoy, bangon din ha. Pahimusli imong kaugalingon, pahimusli ang adlaw. Mangutaw ba ka, magluto ka, tiwaso to imong trabaho, imong assignment, unsay pending. Summer naman ron uban, ang mga naminaw ron, ay mog, sigighigda, sigiglaag, sigduwag scatter. Tabang mo sa inyong mga ginikanan, ha? Tabang mo, more ang summer vacation para estudyante, lingaw-lingaw. Pero sa tinud-anay lang, maugyod na'y panahong makapahuway inyong ginikanan sa gastuhan, number 1. Number 2, sa mga buhaton sa balay, pamilo mo sa inutaw. Pwede siguro kamoy mo sagob tubig, no? Manlimpyo mo sa balay para inigpauli po sa inyong mama, hugas ng plato, murang malipay po taon siya. No, tabang pod mo, no? Di pwede. Letter sender na to karong adlaw is from Bislig, Surigao del Sur. Si Vince. Hello sa tong mga suking tigpaminaw din ha sa Bislig, Surigao del Sur. 42 years old. Si Vince,
naa ni siya'y giutangan kanang mga online app. Karon wa man niya nabayran, sige na ning pagpanghulga niya. Hasol na kaayo. Sige na kunog samok, hulgaon siyang ipa-blacklist sa government agency nga asa siya nagtrabaho, gisamuka na siya, grabe kuno kaayo maka-access sa mga contacts, no? Og kanang sige tawag sa telepono og siyang trabahoan niya, iyang mga trabahoan, mura ba na yung mga hasol, no? Kaning mga lending agency. So, unang pangutana, nakautang kuno siya anang online lending app ug wala niya maapas og bayad ang mga due. Kay tulo ni sila ka online lending app. Mapriso ba ko ani kay ila mangyud kung ikiha? Makihag yud ka for sum of money. Sorry lang yun ha, pero usahay kaning mga online app, grabe sad kay ni sila mutintal ba. I hope di pud mo magpada. Utang is utang. Mangutang ta kinahanglan, no, naatay capacity to be able to pay it back. Ug unsaon nato pagdata-data, di kay kuha diri palami, palit diri unsay ato ang luho nga gusto, di man gani day na emergency, no? Pero I'm not saying na of course na ato ang letter sender ingon ana. I'm just saying na munay common. But ako alang sa imuha Vince, need gyud ni nimong bayran kay utang manggihapon na maski online app na sila. No, kay naka-benefit man ka. We cannot enrich ourselves at the expense of the others. Utang, kinahanglan bayran. Mapriso ka? I don't think so. Makiha ka? Yes. Ikatduhang pangutana, kung pananglit, ikihagyod ko. Mapriso bagyod ko aning utanga nga sa online ramang ko manigi utang, mapriso gyud ko, pila man ka katuig. Di lagi ka mapriso, pero mabati kag record, no? Kay kaning mga financial institutions, connected na sila. Magpahibaw man po na sila. Kay kanagani ilang gitawag nga CI, o nana po na sila network, na po na sila mga list, nana sila mga listing, kung kinsa sa ilahang mga kliyente ang naay bad debts nila. Kay para og adto na po ka sa laing institusyon or kumpanya mangutang, membro sila anang ilahang organization, maka-refer sila nga, oy, kani, naaman din ni siya'y utang ani, murang niya, wa kabayad, aw. Magduha-duha na gyud sila pautang nimo. Mabad record gyud ka, diba? I don't think that's nice also for you. Later on, kay kung sa panahon nga magkinahanglan na gyud tag emergency, nga kwarta, nga kinahanglan gyud, nga naagi pulos, no? Ang paggamit na to ani, basin maglisod na ta, og kuha na hinuon og loan. Okay? Ikatulong pangutana, gihadlok ko o gibaharan nako sa mga text ug tawag, gipakauwawan sad ko. Nila pinaagi pag-text sa akong mga contact nga nakasave sa akong cellphone. Makahimo ba ko og counter affidavit sa ilang pagpakauwaw og pagpanghadlok nako? Dili counter affidavit ang tawag ana, patkihag yun pod, no, for harassing you. Kay naamang yun po'y limitation na ay procedure, na ay pamaagi nga legal nga sakto sa pagkolekta na tug utang. Dili ka pwedeng baharan, di ka pwedeng iharas, dili ka pwedeng samukon because you also have the right to your own privacy and peace, no? Kanang ilang mga gibuhat, ako, di jud ko uyon, ana, and I really hope nga maabot ang panahon nga kaning atong mga congressman, dili magsigi og committee hearing, aning mga flood control ug malitang, wa man gyud napaingnan, unta, they would pass laws, no, to regulate kaning mga lending companies ug mga collecting agencies and come up with means and limitations kay tinuod gyud dili ra ikaw Vince ang giharas ani, daghan kaayong mga naminaw nato karon nga naka-experience ug ingon ani, and I hope legislations will be passed to regulate it and to punish kung grabe na kabastos, grabe na ang pagpanghasol ni cross na, no, sa decency o privacy, no, ang ilahang pamaagi nga gibuhat sa pagpangulikta aning mga debts. And I also hope kita mangutang ta, we be responsible also enough to pay it. Pandi po ta mahasol. Ikaupat og katapusang pangutana, gihadlok ko niya. Ipa-blacklist ko nila sa mga government agency. Posible ba? Maapektuhan ba niya akong pangalan o pananglit mga apply kong trabaho sa gobyerno? Kung government, no, it's not. No? Okay. Civil case man na, di man na mahimong criminal record, kumukuha kag police record or police clearance or NBI clearance, okay rata diha dapita. That's not going to be a much of a problem. Pero,
Again, sa katong mga lending, mga financial companies ug institutions, basin din hata magka-problema, no? Okay, ako, guys, I have nothing against pagpangutang. Kung kay kinahanglan gyud ta og funds nga mo-augment. Ang ako alang gyud unta nga ato gyud untang susihon ang atong capacity to pay. Dili lang nga kay abi na ining offer nato nga pwede ka mangutang mo avail ka. Pangutana sa imong kaugalingon, nagkinahanglan ba ka anang kwartaha or tungod lang kay available siya niya unya na lang kung magproblema asa mo bayad. Kay mo manikod ang usahay sinugdanan. No, ay kay ganahan ko mo palit og cellphone. Naay nagpautang dire mo utang ko. Nag-need gyud kag cellphone? Okay lang, ganahan man gyud ka fine. Ang akong pangutana, kaya ba nimo ang data-datang binuwan nga giingon sa lending company or online app? Kay kung di kaya ayaw pugsa, no? Kay maabot niya ang higayon or panahon nga grabe gyud og seryoso ang atong panginahanglan unya di pwede maglisod ta. Okay? So, balansihon lang yun na nato para dito magka-problema later on. Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon tinhiga pon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.